Magpailalom kita kanunay sa gahom sa Dios. Isip iyang mga katawhan, isip iyang tinuod nga mga katawhan. Dili kita magbuot sa atong mga kabubuton lamang sa atong kaugalingon. Kundili ato gayong ipailalom ang atong mga kaugalingon ngadto sa Dios ug atong itugyan kaniya ang tanan. Dili kita mabalaka tungod kay ang kabalaka sa atong mga kaugalingon mao kanay magguba sa atong kalinaw, sa atong kinabuhi o ngadto sa kinabuhi sa uban. Wala kitay kalinaw sa atong kinabuhi o wala usab kitay kalinaw ngadto sa atong isig katao. Apan kung magpailalom kita sa gahom sa Dios, ang kalinaw atong maangkon. Ang mga kabalaka mawala gayud sa atong mga kinabuhi. Tungod kay naghari man ang gahom sa Dios sa tagsa-tagsa kanato ka mga kinabuhi. Busa dili kita mabalakan na ng tanan, kung dili muampo o musalig lamang kita sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo maghatag gid kanato og maayo nga tambag, maayo nga kalinaw, maayo nga kinabuhi o magtudlo siya kanunay kanato kung unsaon nato pag kinabuhi ilalom sa iyang kabubuton, ilalom sa iyang gahom. Unang Pedro 5 bersikulo 6 hangtod sa 7. Busa pagpailalom kamo sa gahom sa Dios aron magtuboy siya kaninyo sa panahon sa iyang gitakda. Sa 7, itugyan kaniya ang tanan ninyong mga kabalaka kay siya magatiman kaninyo. Igsuon kung unsa man ang gikabalak-an nimo karon sa imong kinabuhi. Mga struggle, mga problema, tanan igsuon nga naghatag kanimo og mga kagubot sa imong nahuna ug sa imong kasing-kasing. Itugyan sa Ginoo ang tanan. Atong itugyan ngadto sa Ginoo ang tanan. Tungod kay ang Ginoo magatiman kanato, maghatag kanato og maayo nga hunahuna, maghatag kanato og maayo nga kasing-kasing. Dili kita angay nga babalaka. Ang importante igsuon nga magpailalom kita sa gahom sa Dios aron tudluan kita niya unsaon pagkinabuhi nga malinawon nga adunay Dios sa tibuok kinabuhi. Atong hinumduman sa kanunay igsoon nga siya magatiman gayud kanato. God bless sa tanan.